O sa amin sa City of Misamis Occidental ug sa tanang managtanaw kanato karon inaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Kumusta? May adlaw. Dahil Humodik Son, this is Ozamis Today. Sa ito ang mga headlines. Lain usab nga saad ni Kong Ando Waminal, gituman, karsada sa bukrang bahin sa Sinakaban na kung krito na. Resolusyon alang sa pagpatuman sa traffic system, network ug systems integration phase 2 sa Dakbayan, aprobado na. MOA Ordinance tali sa Pris Kusina ug LGU Ozamis gimugna. Paghatag pagtagad sa mga kapulisan sa katawhang Ozamisnon, pinaagi sa mga outreach program gibutyag. Libo-libong mga dibutong Ozamisnon misugat sa pagbisita sa Pilgrim Image sa Santo Niño sa Dakbayan. Matinud-anon nga driver miuli og laptop gadgets ngadto sa City MS, tag-iya mapasalamaton. Usa ka 19 anyos sikop sa drug buy-bust operation sa PNP Ozamis. Tatay, emosyonal nga nagpasalamat duulan sa 70,000 pesos nga hospital bill sa iyang asawa gitubag sa Asenso Ozamis Free Hospitalization Program. Ania ang detalye sa Ozamis Today. Lain na subnasad ni Congressman Ando Waminal gituman karsada sa bukirang bahin sa Sinakaban na konkreto na. Ang good news na report. Nailana sa tatakal senso nga serbisyo ang alagang Waminal si Governor Henry S. Waminal sa Misamis Occidental, Mayor Attorney Indy Waminal sa Dakbayan sa Ozamis ug Congressman Ando Waminal sa Distrito 2 na ilhana sa pagtuman gayud sa gisaad nga mga programa, serbisyo proyekto nga magbenepisyo sa katawhan. Ni Anhiko, dili dala ang saad kundili ang mga proyekto. Kinuduman, Disyembre 16, 2023, bisan adlaw nga Sabado, sayo nga misaka si Congressman Ando sa pinakatumoy ug pinakabukid nga barangay sa lungsod sa Sinakaban, ang San Lorenzo Ruiz, aron pangunahan ang blessing and turnover sa nakumpleto na nga unang gisaad nga modernong barangay health station kun BHS sa mga residente sa maong barangay. Pasabot ni Kong Ando sa maong gibuhian nga mensahe nga sa pag-adto niya sa matag barangay, wala siya nagdala og saad kundili proyekto. Sama sa gihimo na niya sa daghang mga higayon. Tungod kay sumala pa ni Kong Ando kung ang Team Asenso musaad kabalo mutuman sa maong adlaw atul sa blessing and turnover sa maong BHS ug paghatod sa pinaskuhan sa mga residente sa Upland Barangay sa Sinakaban na paabot usab ni San Lorenzo Ruiz punong Barangay Eugene Macan ang hangyo nga proyekto sa katawhan nga pagpasimento sa ilang karsada nga maghatag kasayon sa mga residente sa kabarangayan sa bukirang bahin sa lungsod sa pag-adto sa sentro aron pagtumod ug pagbaligya sa ilang abot ug mga produkto ug usab sa pagbenepisyo sa mga serbisyo nga anaalang sa sentro sa lungsod ug Dakbayan. Sa personal nga pagbisita sa lugar, nakita usab ni Kong Ando ang kanindot niini ug ang mga produktong pananom nga naghatag potensyal sa turismo. Ug tuod man, base sa gisad sa very hard working congressman, malipayon ug proud si Kong Ando nga gipaabot dili lamang sa taga-Distrito 2 ug taga-Misamis Occidental apan sa tanan. Ang katumanan sa gisaad niya nga 100 million peso road project sa San Lorenzo Ruiz. Another highland and natural and cold destination in the district, another promise fulfilled.
Pahibalo ni Kong Ando ay ngadto sa tanan Sabado, Enero 25, 2025 nga maayo na ang dalan sa kinatumyang barangay sa Sinakaban human na trabaho ang 100 million pesos nga road project nga gisaad niya nga wa lamang nagpasayon sa kinabuhi sa mga residente sa maong lugar apan nagbukas usab sa laing tourism destination sa probinsya nga magpauswag sa ekonomiya ug panginabuhian sa katawhan dili lamang sa maong barangay apan sa kinatibuk ang probinsya. Saysay ni Kong Ando, to quote, karon dili lang kay mas paspas na ang ilang pag-access sa syudad. Hinay-hinay na nahimo na pud kining tourist destination tungod sa overlooking views and natural cold weather. Adlaw nga Domingo, Enero 26, laing nindot nga balita ang gipaabot ni Kong Ando sa tanan pinaagi sa iyang official FB page. Libertad Bajo, Libertad Alto, San Isidro Alto, Katipunan Road, Sinakaban, sugda na o konkreto karong Pebrero. Dakong kalipay sa mga misamisnon, ilabi na sa mga taga-Sinakaban, kini nga pahibalo ni Kong Ando nga sugod sa bulan sa Pebrero, magsugod na ang concrete pouring kun pagbuhos alang sa Libertad Bajo, Libertad Alto, San Isidro Alto, Katipunan Road, Sinakaban Road Network. Butiag ni Kong Ando nga kini ang last longest unpaved barangay road kun katapusan nga pinakataas nga wa pa masimento nga karsada sa lungsod sa Sinakaban. Diin moabot sa 12 kilometros pa ang kinahanglang trabahoon. Wala pa makumpleto ang unang termino pa lamang sa pagpangalagad ni ini sa mga taga-Distrito 2, mukabat na sa kapin 7 bilyones ka pesos nga proyekto ug serbisyo ang nadala ni Kong Ando alang sa misamisnon nga nakita o natagamtaman na sa katawhan. I believe that nakita na o natagamtaman naman sa katawhan ang pag-asenso sa ato ang probinsya. In our work in Congress, we are very happy to have brought in so far around 7 billion pesos worth of infrastructure in the last 2 years. And, you know, when we talk about kaning this budget, infrastructure budget, we say we brought in this much, 7 billion in the last 2 years. I think nakita man na sa katawhan, nakita man na natagamtaman na sa lumulupyo sa kinatumyang bukid din sa atong distrito, kung asa na ni padulong, no? Sa ato ang bilyones ng mga proyekto, pila ka kilometro ng mga kadalanan ang nasemento, pila ka barangay health stations ang natukod, pila ka covered court ang nahuman, pila ka balay ang nahuman in our ongoing construction of the urban poor Malaobang housing development project. Dinhi sa dakbayan sa Ozamis, nakita usab nato ang asphalting sa mga national highways padulong sa Tangub City ug padulong sa lungsod sa Clarin nga mas nagpasayon pa sa pagbiyahe sa publiko. And I'm talking about highway roads, no? Sa atong syudad, sa atong dakbayan, all the way going to Tangub, going to Clarin, we see the improvement of our national highways through the asphalting projects, no? And we will be continuing that. Hopefully, in the next 2 years, we will complete, or in the next 3 years, we will complete nga ma-asphalt ang 4 lanes from the municipality of Bonifacio to the municipality of Sinakaban. Usa ka saad sa usa ka nindot na usab kaayo nga proyekto gikan ni Kong Ando nga nasayod kita nga matuman gayud tungod kay kung ang team Ascenso musaad kabalo mutuman. Uban si Governor Henry S. Waminal ug Mayor Attorney Indy Waminal, padayon si Congressman Ando Waminal sa iyang mga paningkamot nga masimento ang makadalanan ug mas mapalambo pa ang mga infrastruktura sa Distrito 2 para sa Ascenso Segundo Distrito, Ascenso, Misamis Occidental.